Jeremias 9. Maayo unta kung tinubdan pagtubig ang akong ulo ug ang akong mga mata tuburan sa mga luha, aron nga hilakan ko adlaw ug gabii ang akong katawhan nga gipamatay. Maayo untag may kapuy-an pa ako didto sa kamingawan, aron mopahilayo ako sa akong katawhan nga mga maluibon. Kanunay silang mamakap, midagsang sa tibok nasod ang bakak inay kamatuoran. Nag-ingon ang Ginoo, nagsige lang gayod ug buhat ug daotan ang akong katawhan, ug wala na sila muila kanako. Kinahanglang magbantay ang usag-usa batok sa iyang higala, ug dili mosalig sa iyang isigkatawo, kay ang tanan limbungan ug tigdaot sa iyang isigkatawo. Naglimbungay ang usag-usa kanila ug walay bisag usa nga dili bakakon. Naanad na sila sa pagpamakak ug dili na makahunong sa ilang pagpakasala. Nagsunod-sunod ang bangis nilang mga buhat, ingon man ang ilang mga pagpanglupig. Nag-ingon ang Ginoo nga ang iyang katawhan nagdumili na sa pag-ila kaniya. Tungod niini nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Sama sa puthaw tunawon ko ang akong katawhan, aron maputli og sulayan ko sila. Nagbuhat silag dautan busaon sa pamay buhaton ko kanila. Ang ilang dila sama sa hait nga mga udyong, mga bakak ang ilang gipanulti. Ang tagsa-tagsa kanila magsultig pulong sa pakigdait ngadto sa ilang isigkatawo. Apan ang tinuod nilang tuyo mao ang pagbitik kaniya. Dili ko balang sila silutan tungod niini? Dili ko balang panimaslan ang katawhan nga sama niini? Ako ang Ginoo ang nagsulti niini. Miingon si Jeremias, hilakan ko ang kabukiran ug mga pasibsibanan, nauga na kini pag-ayo ug wala nay tawo nga moagi niini. Wala nay madungog nga inga sa mga baka ug namiya na ang kalanggaman, lakip ang mas ihalas nga mananap. Nag-ingon ang Ginoo, gun-ubon ko ang Jerusalem ug adto na puyo ang ihalas nga mga mananap sa nangatumpag nga kabalayan niini. Ang mga syudad usab sa Juda mahimong deserto ug wala nay magpuyo. Unya nangutana ako sa Ginoo, nganong nalaglag man ang nasod ug nahimong deserto ug wala nay tawo nga moagi? Kinsa may adunay igong kaalam sa pagsabot niini? Kinsa may imong gisaysayan aron pagsabton niya ang uban bahin niini? Mitubag ang Ginoo, nahitabo kini kay gisalikway man sa akong katawhan ang mga pagtulunan nga gihatag ko kanila. Wala nila tumana ang gisugo ko kanila. Mga gahi silag ulo o nagsimba sila sa mga larawan ni Baal, sumala sa gitudlo kanila sa ilang katigulangan. Busa pamati ni ining pulong sa Ginoo nga labing gamhanan, ang Diyos sa Israel. Pakanon ko kining maong katawhan o panyawan o paimnon ko silag hilo. Pati bulaagon ko sila ngadto sa mga nasod nga wala gani nila hibaloi, o sa ilang katigulangan o ipasulong ko sila sa mga kasundaluhan sa laing mga nasod hangtod nga mapuo sila. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan, palandunga kini og ipatawag ang mga tigbangutan ug ang mga babaeng batid moawit sa mga alawiton alang sa paglubong. Nag-ingon ang katawhan, panhia silag dali ug paawitag alawiton alang sa paglubong aron makahilak kami ug manaligdig ang mga luha sa among mga mata. Pamatia ang mga pagdangoy-ngoy didto sa Sion.
alaot kita. Pagka makauulaw ni ining nahitabo kanato, manglangyaw kita kay nangagunob na man ang atong mga Pinoyanan. Nag-ingon ako, kamong mga babaye, patalinghugin ninyo ang gisulti sa Ginoo ug matngunin ninyo ang iyang mga pulong. Tudluin ninyo sa pagbangutan ang inyong mga anak nga babaye ug tudloi ang inyong kahigalaan sa pag-awit ug alawiton alang sa paglubong. Ang kamatayon nakasulod sa atong kabalayan ug mga palasyo agi sa atong mga bintana. Gipanghabas ang atong kabataan diha sa kadalanan, ingon man ang mga batan-on diha sa mga tiyanggihan. Nagkatag ang mga patayng lawas sa katawhan, daw mga pundok sa tae diha sa kaumahan, daw biniyaan ug wala mahipos nga inani. Mao kini ang gisulti sa Ginoo kanako. Nag-ingon ang Ginoo, dili angay ipasigarbo sa maalam ang iyang kaalam, o ipasigarbo sa kusgan ang iyang kusog, o sa dato ang iyang kadato. Kung gusto ang tao magpasigarbo, ang angay niyang ipasigarbo mao nga siya nakaila kanako kay ako ang Ginoo, maluluyon man, ug nagbuhat sa husto ug matarong. Mao kining mga butanga ang akong kahimutan. Ako ang Ginoo ang nag-ingon niini. Nag-ingon ang Ginoo, moabot ra ang panahon nga silutan ko ang mga tinuli apan hugaw ug kasing-kasing. Ang katawhan sa Ehipto, sa Juda, sa Idumea, sa Amon, sa Moab, ug ang tanan nga atoa magpuyo sa kamingawan ug mga tinupihag buhok. Kini silang tanan lakip ang Israel, wala magtuman sa akong kasabutan.